Ako ang eskwelahan mga guys. Bright ito ko dire. Ako pinaka-bright dire sa eskwelahan sa Barangay Utanan, Hilos Liti. What? Kaya tuloy kita orang ribbon. Ayo. Amo lagi sobay dapat nang ako gisobay ako nga. Ang eskwelahan sa una. Buwan nagkahoy na mo ni mo sa putla. Yung eskwelahan, elementary. Kasama ni sa puno ang masiko. Mga din iyang eskwelahan dari sa bana sa iyang elementary. Color of Nature is